ilang debatihon ang isdi tinukod sa tao o iya sa yawa. Unsa man ni Biblia o referensya ang basihan. Og sugdan na nato, di na ta maglangan kay galakaw ang oras. Brigada. Udahan tayo ito. Permate, bare, abante. Salamat si Vigilance Pentecostal sa debatidor po. Ang atong pambit na tungod sa pabarog sa among tima ni Pat Kubil, murag ikadawan mo ng friendly debate sa nasa na pinisa si Maggie at napapula ito. Suma sa tima mong isabutan nga ang SDA, inukudog daw og iya sa yawa. Base sa mga referensya sa kuan kining libro yun nga ilang naguluhan ang life incidents. Libro sa SDA nga naging dire nga life incidents niya by James White. Niya napagdiri ang kuan ibat berat na niya ang magyapon sa James White 1881 is one of the three recognized co-founders of the Seventh-day Adventist. Sa ito pa unya James White plus Joseph Smith o Ellen Goldwhite. Tulo, recognized co-founder of Seventh-day Adventist. Ibase sa World Almanac na nabuko pa. Kining Time Almanac nga yun diri sa 410 sa 406 sa Information Almanac Adventist. The Seventh-day Adventist Church observes the Saturday as a true Sabbath. So ang many religious sects so many ang tao mo'y nagtukod sa religious. Yan napagyud sa kuan kining libro ng guluhan nga Ruler Encyclopedia. Nagpahayag usab diri nga Adventists are members of the various Christian group. Seventh-day Adventist and Advent Christian Church leaders of the former group. Ang former group Seventh-day Adventist. Iusan sa leader mo ang the most important early leader of the Seventh-day Adventist was Ellen G. White. So tao mo'y gatukod. Matod pa sa walaan kasulatan mga kigsunan, managtandi gini ang tao ang Diyos, mas panabihan ito ang Diyos. Jeremias 44:28. Unya sa 2 Corinto 6:14-17, ang iya sa dautan, iya sa Diyos, di gina magkaduol, and dautan naman sa kangit-ngit. Unya, wala na ang tao matod pa sa Salmo 146 verse 2-3 nga ang Pangulo tao di gyud makaluwas. Jeremias 14:9, man cannot save. So ang founder sa Seventh-day Adventist sumasa referensya tao sumala sa pulong sa Biblia dili makaluwas. Niya, wa may laing manuluwas. Waman si Kristo. Nasa ining Lucas, Kapitulo 2:11. Si Kristo mo ang manuluwas. O sa Mateo, Kapitulo 1:21, si Kristo Savior. It's si mo Yesua, Iho Yosia.
He will save His people from their sins. Sa ito pa, ang maluwas ang Diyos agad. Niya tao may founder sa SDA, hindi ni makaluwas. Ang di makaluwas, hindi mo na iya sa Diyos. Kung sa may kaatbang sa Diyos. Walain, ang wa mo dapig sa kamaturan, sukad sa sinugdan, na makat, o niya, mao na sa 1:8:44, mao si ang yawa. O niya, ang yawa, wa na mo dapig sa kamaturan. Nyatag na kining tao muabot, kaya sa Matthew 24, versikulo 4:24, adunay muabot, magbantay mo, matubang ni Ginoong Kristo, nga magpasalaad ka ninyo. Unya, muda sa kungalan, 2 Corinto 11:4, muda sa kungalan nga ni Kristo. Pero dili iya ni Kristo, matubang San Pablo. Unya, mo ning gisgutan ni San Pablo sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, 8:9, nga ang taong iwanon, yabot na, mapasalaag sa mga tao. Diha namang simbahan nga, yes, Ginoo, naguna pa. So, na mo abot, morning, tinukod tao, ang giskutan na 70 Adventist, founded by mortal man, tinukod tao. Unya, anong iya ni sa yawa? Ito nang tubagon rin. Mutana man itong pedanggang atbang. Anong totoo? Doon sa pura siya, Brad? Ha? Action din na, 5 minutes, ha? Napay, 1 minute. 1 minute. Lakaw mang, one, dito. Ako na, isa, Brad? Ako na. Ako na. Sige. Adili, ako, si Brad, sa yung ko. Sa maning akong presentasyon, mga kaigsunan, murag, nakabiyote ni si Brad Idol Kubel, ni Isaias Kilong-Kilong, nagdebate namin sa lungsod sa San Fernando, kung si Jerry Laik, murag, dili to aktual na Jerry Laik, messenger ko. Sa aktual mo lahat itong topic. So, pinuli discussion na ni, nga, muna kong tima, timana na to sa lagda sa rules sa debate, sa general argumentation. Kuang yun kining sa mga saad argumentation ng debate na part of the debate ang explaining, defining sa issue nga itong diskutan. So ako mang affirmative, ako ang i-explain. Ako bumatudan, unya siya mo'y musupak ang negative side sa Seventh-day Adventist. So manang sentro, inukudog tao ang SDA, niya iya sa yawa. Siyang trabaho ni, ili ni tinugos sa tao, idan ni Garon, o ili ni iya sa yawa. Mulai rule sa negative side. Ang salamat, yatag po ni Mr. Moderator Brad. Siya lang introduce. Siya yung unique name. Okay, doon sa ning higayon sa pagtubag sa ato ang pangutana ni atong suon kaning yap yahaning kuandon kaning higayon. Maayong hapon sa tanan o di na ko maglangay nga anak ko sa pangutana ni Brother April. Matud pa nimo kung mong gipamatudan ang Seventh-day Adventist tinukod og tao iya sa yawa. Di na tinuod, Brother April? Sumala sa itong sabutan o agreement na itong gipirmahan nga ang giminsyon mo na siya. Sunod pangutana. Sa inyong referensya. Sunod pangutana. Sa inyong referensya. Unsa may kalina sa co-founder o builder. Unsa may kalainan. Ang akong basa, umarigod ang gikot na ko, base sa life incident sa Seventh-day Adventist o ang founder. Sa ito founder, nagtukod yun sa kining SDA. Pero may ito nag-builder, kuha na, kining, huwag ko mag-mention, magamit og terminong builder. So akong gigamit, maorigod ang kining founder sa SDA. Mr. Monitor, wala akong tubag. Sunod pangutana. Ikaw rin mo pangutana. Sunod pangutana. Kining founder o builder, lahi ra ba ni? Tubag. Ang tubag na to nga, I'm not speaking with that term, the word builder. So akong igamit,
nga mao ang founder. So, Mr. Monitor, Brad Kubil your question is kining misleading. Kay, ask me what I have said. Huwag ko mag-isgutan ng builder. Okay, daghang salamat. O, sunod pangutana. Sunod ako pangutana. Sa Genesis 2:3, nag-ingon mga do, in the seventh day, God is rest. Pangutana, kinsa may nipahulay ani? Ang yawa o ang tao o ang Diyos sa ikatutok adlaw? Tubag. Wapaningan li ang the book of Genesis ang adlaw. Sa ito pa, niya tumanan na to ang Diyos, pure spirit. Absolute invisible, dili makita. Way lawas, di na material body para na to nga mupahuay ta. So dili sabdon nga nipahuay, sama na to ni relax. Ang ipasabot sino, mahulay sa katawan. So ang Diyos inang kapuyon. Asa mabasa? Isaias 40:28 sa 30. Kaya mong mga ipamatudan nga Seventh-day Adventist, tinukod og tao og iya sa yawa. Pangutana, doon na ka ba mabasa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist iya sa yawa? Ato na basahon. Ay, matod mo, kuhan, kining mabasa mo. Ato basahon, sermon rin. Sa libro, sa kuhan. Ato basahon, duhan ka bersikulo. Niya, pasi sa itong kasabutan, Biblia makreferensya. Niya, ang Seventh-day Adventist, tinukunog tao, niya sa buhat 2:9 o buhat 3:9. Duhan ka chapter and verses, ato basahon ang 3:9 mga kigsunan. Yung diri nga, ang pipila sa sinaguga ni Satanas, akong ihatag nimo, nagpakahudiyo sila, apan mga bakakon. So natubag na nga, nagpakahudiyo. Tapos nagpakahudiyo mo ang mga Seventh-day Adventist kay ang inyong Saturday o 7th day of the week sa mga Jewish man. Yan ko sa kang Kristiyanos. Sa ito pa, sa mga ginitong debate, sa ito pa, nagpakahudiyo ka, sinaguga ni Satanas. Ito pa ang pangutana. Sunod pangutana, huwag pangutana magpakahudiyo. Ang akong pangutana ba, Seventh-day Adventist. Yan ang Adventist. Sinsa man nagtukod na, sumala sa Hebreo 9:28, nagapaabot. Kasi nagtukod na ang Diyos, ang tao, ang yawa. Tubag. Huwag mo na mabasa sa Biblia nga Diyos may nagtukod sa Seventh-day Adventist. Huwag na mabasa ang word Seventh-day Adventist. Church, ang nabasa sa referensya na dire sa kuwan kining dagong libro na dire gyud atong basahon. Mr. Monitor, yung dire nga the Seventh-day Adventist Church which observe the Saturday as the true Sabbath. Munya, isa may founder ni o si Mrs. Ellen Goldwhite. Sunod pangutana, kanang Advent ba? Kanang Advent, ug sa Latin to na Advent na siya, Hebreo 9:28. Ang pangutana lagi na kung kinsay gatukod na, Ellen Goldwhite ba? O ang tao o ang yawa? Na, Hebreo 9:28. Nga nagapaabot sa bulang paglaom ng 3 Diyos o manuluwas nga mao sa Ginoong Hesus. Hebreo 9:28. Hebreo, ay, tibag ka lang ba? Hebreo 9:28. Nagapaabot sa bulang paglaom. Nga nagpadayag ba? Kaya nga magatukod na, kaya kanawang siya nga Advent ba? Nagapaabot na, Latin Bulgit. Nagapaabot, kasi gatukod, batukod mo, tao. Ang pagkutana, kinsa magatukod na ang Diyos nagapaabot sa bulang paglaom. Di Ginoong Hesus sa Tito 2:13, naaman siya na, tubagalan. Huwag mo na mabasa diya sa Hebreo 9:28 o Tito 2:13 nga the word Seventh-day Adventist Church. Huwag mo na yung tima. Huwag mabasa. Niya, kinsay gatukod, tao mo'y gatukod na ang Seventh-day Adventist sumala sa life incidents ng libro. Adventist Classics. Sa ito pa, tao mo'y founder, dili, Diyos mo nagtukodan yung pundo. Ako may 7th-day. 7th ka ng Advent ba? Nagapaabot, Hebreo 9:28. Naaman na, Hebreo 9:28, rin nga maka nga tao. Kaya ang timaw, Seventh-day Adventist, tinukot og tao. Ang pangutanan ako,
kaning admin ba nagapaabot bisa gatukod na sumala sa Hebreano 9:28. Ang Dios, ang tao, ang yawa tubag. Wa man na tugura magiskot og tukod ang Hebreo 9:28. Ang Mateo 16:18 nagiskot og tukod usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero ang Hebreo 9:28 ang contextual understanding of the Bible why makita na sa gamay lang diya nagiskot og kanang imong coming maabot pero wa magiskot og gitukod ang mong imong mention ya. Wa unbiblical. Sunod ako pangutana, ningon ka nga, sa imong referensya, Hebrewanon, sa imong referensya, kung sa mga si ang SDA, si Eileen Goodwright, the most leader of SDA or the most founder of the SDA? Tubag, mo rin gisultihin nila. Indot kayong pangutana niyo. Ang tubag na ko, base sa libro sa 70 Adventist, di kini one-sided, life insurance. Yung rin 1840, by the end of 1846, Ellen had become Mrs. James White, and James was well on his way becoming Betts, Lucy's co-laborer, and preaching the Sabbath, laying the foundation the 70 Adventist Church. Laying, nagtidibangay sila sa pagtukod. Ang si tulo ka co-founders, si Ellen Goodwright. So mga tao tulo ka po. So muni ang reference ang imong gipangayo, brad. The 70 Adventists recognize the three co-founders of the 70 Adventists. Klaro kayo, yung libro, muray mo gupas yung baruganan. Kana laging co-founder, wala nang pasabot na may natukod, nakaplag na, ang pagtana na yung sunod ba? Pagtana na ko ba? Kinsa lagi na, leader ba sa Eileen Goodwright sa 70 Adventist o founder? Founder, leader at the same time. Founder. Founder. Sa ito pa, dili, builder. Wa ko mag-mention na. Wala mo. Wa ko mo gamit terminal builder. Nigamit ko founder si Mrs. Ellen Goodwright. Siya mo yung founder, nagtukod sa dictionary. Klaro kayo na diya. So kanay mong builder, wa ko mo gamit na kay hibaw ko muna yung mga ipangutana. So nagpangutana, yun ilagay ikapito ka adlaw ba? Ang Diyos, ni Paulay sa kito, Hebreanong 4:4. Kisa may ni Paulay diha, ang Diyos o ang yawa o ang tao? Ang Diyos na mo, ipahuay kay Espiritu mo na. Lahi na ito nga material being, ang Diyos immaterial being na. So not subject to it, di mamatay, di matulog, tanan, di bukaon, kaya pure spirit man. So ang ipasabot ang Hebreo 4:4, nagtusutso, ang katawan nga adunay paulay, alang sa katawan. Kanya yung sa ng paulaya, dili Sabado, o dili, ngayon yung baruganan. Dari si Brad Dodong sa dito ang konon diri siyang iyahang higayon diri. Mayong hapon o kanatong tanan, may kaigsunan, dili sa Plaza Independencia. Moto may kaigsunan, ako siyang gipangutan na may kaigsunan na ang Seventh-day Adventist, tunukod ko ni sa tao o iya sa yawa, wajud sa nabasa. Wajud sa nabasa, may sali, likot na sa kanang kuan almanak, kanang referensya ang almanak, tanaw na to sa kuan dito. Ilang basayon, 10 Commandments gapon. The 10 Commandments, page 81. Page 81 ha? Basayon na to ha? Page 81. The 10 Commandments. The Sabbath was instituted by God, who is giving created universe. In 6 days rested of the 7th. Sa ito pa, dili yawa. Kundi sa Diyos yun ay. Ningon siya nga yawa. Sa ito pa palpak, ay pagpamatuod. As it writing, God bless the 7th day. Ipalanginan sa Diyos ang ikapito. Klaro na kayo. Sa Genesis 2:3, because of the rested from all the works, and He had done creation. Klaro kayo, na-rested ang God, ningon siya na Espiritu. Kaklaro na, Genesis 2:3, na ang Diyos yung nagbuhat sa ikapito, dili kay ang yawa o ang tao. Kanang pasabot nga Eileen Goodwright, nagpasabot ka na mabitag ipangutana na ko siya, kung siya pasabot ng founder or builder,
wa siya katubag, nag-lihay siya mga kaigsunan. Klaro man na sa, mahuwag at Biblia. Sa Marcos 2:28, imong basahin niyo sa Marcos 2:28, mag-ingon diri Marcos 2:28, siya ang agalon sa adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado kung ikapito ka adlaw. Pero kay si Kristo may agalon. Ang Lord of the Sabbath is the seventh day. Dili ang yawa. Dili sa siling gudwat. Kaya ka na siling gudwat. So tiyata mo, nakakablag na sa kamatuoran. Mo na ipasabot ang founder. Napasabot ng builder ka na, I will build my church. Mo na ipasabot sa Mateo 16:18. I will build my church. Mo na builder. Nagbayo sa, nagbayo si Pilgrim. Magtukod ko. Mag-builder ko. Isdi iwaman. Founder sa ito pa, nakakablag siya sa kamatuoran. Sa dahil nakakaplag siya, kanya itong higayon na kato sa iling ko lang, mitubista to siya. Nagbanto tiga sa adlang domingo. Sa dahil nakakaplag siya sa kamaturan, nahimo siyang 7th-day Adventist. Nahimo siyang 7th-day Adventist. Ano ito, nangutana sa kausay niya ng kanang Adventist, Advent, kanang nagapaabot, Hebrano 9:28. Atong basahan, Hebrano 9:28 ha. Tanaw na to, iya basyawa. Hebrano na nagapaabot sa bulahan dakong Diyos o manlungas na mao sa Jesucristo. Na sa Tito 2:13, mo ragyapon, nagapaabot sa bulahan dakong Diyos o manlungas. Sa ito pa, ang pasabot ay admin, nagapaabot ba na, bilay yung natukod. Kaklaro na ang Diyos gyapon diya, ang nagkuhan sa si Kristo, ragyapon niya, kanas Kristo, Diyos mga, mayroon sa tao ko na magtutukod. Kaya si Kristo para ninyo, tao man sana. Ba't pasabot, nga uyon sa dekanas, tao ang nagbuhat sa 7th-day Adventist, kay tao man na si Kristo. Pero Diyos usad, mayroon na naghapon, brother and friend. Sa ito pa, napalpak lagi mong pagpamatuod. Sa Mateo 12:8, naging nun sabi, I am the Lord of the Sabbath. Masabi na, the Lord of the Sabbath, the 7th day. Ikapito ka adlaw, siya agalon sa adlaw na ipapulay na mao'y kapito. Dili ang tao nga iyang giingon nga nagtukod kaya ka na lagi nagtukod, ka na pasabot nagtukod, nagakaplag na sa kamaturan, kaya para iyang giingon nga sa iling gudway, mao ko na nagatukod, nagakaplag na sa kamaturan sa iling gudway, kaya Mr. Vista kung doon tuloy kayo na, nabantay pa doon sa adlaw na ipapul, sa adlaw na Domingo, nagakaplag sa iyang kamaturan, ma-establish. Sa ito pa, ma-start siya, magsugod siya sa pagkaon niyang kinabuhi. Magpasabot nga siya ang magtukod. Naman siya, dili pantur, kundi nakakaplag siya sa kamaturan, sa iling gudway. Ang founder, ang pasabot na tukod, ka ng builder. Mateo 16:18, naging nga, I will build my church. Pedro, ibabaw ni bato, pagatukur man, ay klaro nga pagatukuran, builder ba? Magbuhat ko builder, magbuhat ko SDA, magtukod ko SDA, one dili mo na, builder ba? Pasabot magbuhat ko building, magtukod ko building, I will build the church. Dili pasabot nga kuhan, ngayon lagi naman kaysan, busa, napalpak ang iyang pagpamatuod, o din ilang kukutob, o gandam ako sa pagpalubag, sa imong pangutana, brother Efren. Okay, mao to'y pamakayag sa atong igsoon na 7th day. Hindi na pwede atong igsoon na friend. Salamat yung Mr. Moderator. Unang pangutana pa, John Kupil. Matag pa ni mo, huwag yung kining dili tao may nagtukod sa 7th-day Adventist. Di ba? Mato'y ayag yun. Dili yung kay, ningon ko sa kong explain kanina, na sa iling gudway, nagakaplag na sa kamaturan, kaya inatuloy kayo na sa iling gudway, metodista to. Pasabot na diyan ng founder, nakakaplag sa kamaturan, ba magpasabot, nagtukod. Ito ba yung punta na, sunod punta na? Suma sa inyong libro, Life Incidents, sa historical introduction, ulumay, founder ning SDA. Ini founder, suma sa mga dagkong referensya encyclopedia o dictionary, o magiging nagtukod, o ubat. Kawaton ba mo nga sakto ng libro ha? Nga tao may nagtukod, tulo ka tao nagtukod sa SDA? Tulo ka tao lagi, nakakaplag na sa kamaturan. Founder man, dili man builder. Ang imong tumag, builder. Ang imong
ang gipamatudan, ang inyong gipamatudan, kuan, ponder, ang builder, ang ponder, magtutukod, ang panguta, sorry, patubay panguta na. Nalibog ng mga kandugoy. Wala. Karon, sunod pangutana. Di ba si Mrs. Ingrid White, adun na tagna nga inyong gisuan sa Ibrahim Nobel sa mga bot? Na natuman matapos ang kalibutan? Nakabasa ba ka, Senyor Perinsyana? Nakabasa. Matubay panguta na, sunod panguta na. Karon kaya nakabasa magawa matapos ang kalibutan. Hantag na amat na nag-abot sa plaza ni Perinsyana. Pangutana, namakak si Ingrid White wa? Wala nang makak sa lingkod, ikay na makak. Kaya katong pag-ingon ni si William Miller ito, nga mananag bakak ba? William Miller, nga mabalik ko mo si Kristo. Mata pag nga mabalik si Kristo, nanaga ng mga tao, William Miller, ipangkawat ang iyang sa mga tao dito sa suot sa balay. Mana kong nabasahan, dadalito, natubag pangutana. Dili si Lingguduat, manamakak, ikaw na makak. Ito baga na-record ko nga si Mrs. Ellen Goldbright. Ano na tagna nga matapos ang kalibutan mo nang natubag na record na. Karon namakak ba siya pag ingon nga natapos ang kalibutan? Wa man mabot. Wa man matapos. Ang pangutana, namakak si Ellen Goldbright o wa mamakak? Wa lagi na makak. Ito ba na ganina? Wa adi na makak si Lingguduat. Ikaw lagi na makak. Ang gingon ni White, ni Lingguduat, manag na siya nga matapos ang kalibutan. Pero wa mapasabot nga ingon siya nga matapos na ang kalibutan. Pero ang iyang kitag na matapos yun ang kalibutan. Pero sa mga matapos na yung kalibutan, matapos yun ang kalibutan. Kapag pangutana. Sumasa buha Benedict 9, Benedict 13 nga nagpagkahudiyo sinaguga ni Satanas. Basta ginastima. Diba, niangkon ka man ang adlang papulay niyo mo ang Sabado niya. Sumasa mga referensya ang the holiday obligation, the 70th of the week, morning Saturday sa mga Hudiyo. Gawat ka dili, nanas referensya. Dili din kong dawat kay sa tanang tao, di ba, ang Seventh Day Adventist. Pero, ako masawa na, tubaga, the Council of Jerusalem exempted the non-Jews Christian from observing the Sabbath on Saturday. Ikapitog adlaw, nag-observer gato ng Kristiyanos. Natubag ang pangutana. Dili lang, Hudiyo lang. Dili ang mga Kristiyanos. Natubag pangutana. Kaya imong iyon nga Kristiyanos, napasabot mo na nga mo ng Roman Catholic Church Christian? Nabay mabasa na? Kristiyanos, huwag mabasa nga Romano. Ang gingon dili, Kristiyano, babi to, nasagot mo yung pangtanag. Ano na daw dibasa, the Council of Jerusalem exempted the non-Jew Christian from observing the Sabbath on Saturday. Unsa may pasabot ng Christian, manawal mo mutuloy. Unsa pasabot ng Christian? Christian dali, nagpasabot na Christian, sumusunod ni Kristo, nagatungong Kristo, di kay Romano. Kamo nagtungong mo Romano, natubag pangutana. Pero sunod pangutana, kay niangkon ka man nga ang Kristiyanos, naday niangkon ka man Kristiyanos, unya ang special day of rest, o the Lord's Day, mo man ang Sunday, ang Christian. Naday mabasa nga, ang Kristiyanos, ang Sabado mo'y the rest day nila. Balik ta si Multimam, Mr. Ipon, gilapin niya. Balik ta si Multimam, ngayon ito po, ay nang gitadarago. Ang tema ni mo, pamatunan ni mo. Nasi, ang SDE, tinukod og tao, og iya sa yawa, man ang magupon. Dili na nga akakaw, negatibo naman ko. Ang pangutana, Mr. Moderator, yan ang gisulti ni koneksyon nga po ni kay balik Christian sa imo man ang gitabi nga nagiskot og ining Christians. So ang Christians, ang the Lord's Day, mo man Sunday. Niya, the Lord's Day sa mga Jewish, mo man Saturday. O yun ka na, dili. Dili di ko mulong kay sumala lagi sa yung basahon. Nagdebate ito tayo naman atong naging Domingo na ang Sabbath lagi is Saturday. Ang the Lord's Day, Saturday. Dili Sunday. Mabasa mo gina. Oh, duro? Ano? Saturday. For us Christian, the Lord's Day. Klaro yan, ha? Matubag pangutana. Sunod pangutana.
asa mabasa sa Biblia, the Lord's Day, Saturday. Ang pangutan na bisir, asa mabasa sa Biblia, the Lord's Day, Saturday. Bersikulo sa Biblia, pulong nos Ginoo. Kung ang imong ibasa, wa man lagi mabasa the Lord's Day, Saturday. Imong maginuwaga, no? Bisir Brito, klaro kayo. Karon, binaw. Karon, wa man mabasa libro sa Katoliko, nga the Lord's Day, Saturday. Sa ito pa, ang aman sa tanang pagkakong ng yawa man, iya ka siya wa. Kaklaro na, no? Iya, bukod pa singin lang iya sa ikaw, mga siyawa, pero Saturday for us, Christian, the Lord's Day. Ano na? The Lord's Day on Saturday. Dili Sunday. Wala may nga dili. The Lord's Day on Sunday. Kung dili Saturday, Mr. Moderator, basta, ano ba, Mr. Moderator, saksi atong Moderator. Basta, Mr. Moderator. Iya, basta. Lagi. Dagan na sila ko na. Sorry, brother. May isa lang sa mo. Wala itong bito na. 5 minutes siya. Salamat yun. Magic yun. Ha? Salamat yun, Mr. Monitor, Brad Gabil. So, isip, ikaduhang paparog, 5 minutos, so. Klaro kayo kung pagutan ng katapusan. Awa ni matubag nga the Lord's Day, Saturday sa pulong sa Ginoo. Sa Biblia ba? Kay, kami Biblia, labaw pa sa referensya. Kay, sumala sa Jeremias 44:28, comparing the words of God between the words of a person, God's words to be chosen. Managtambi gini ang pulong sa Diyos. Pulong sa tao, mas palibito ang pulong sa Diyos. Sa pila pa libros, tibok kalibutan na libros mga scientist, mga doktor, abogado, labaw ang pulong sa Ginoo. So, wa niya matubag sa katapusan ng pangutan ng the Lord's Day, Saturday. Di na matubag. Yan, igamit siya o yung libros Katoliko, the Ten Commandments. Ten Commandments. Ito ni basaw klaro kay lipat-lipat man yung isliipot. Kaya mo man ilang style sa katubang San Pablo sa Roma, Visayas, 17-18. At ang basahon ang page 84 sa Ten Commandments. For the Jews, the Sabbath starts at the sunset of Friday. So mga Hudyo, nagsugod yun ay nagpapulay sa sunset sa Pernis. Kanang 6 to 6 na size. With the appearance of 3 stars, the ends of nightfall Saturday. Ngayon ang nightfall Saturday. For us Christians, period na ito Saturday ha? Nightfall Saturday period. For us, para na ito, ikuntahan lang ay object magaga. Basta naman din ako. Yung object mo ka. Bawal lang sa balaod. For us Christians, the Lord's Day starts at the sunset of Saturday. Start and ends at nightfall Sunday. Klaro ana? Nightfall Sunday. I-start na siya. Magsukod ba? Inyo ipapulay. Dili niya end of nightfall. Gusto ninyo na end of nightfall Saturday. Wag yun. Wag ka kasabot sa imong English. O niya, ang diri sa kuan, atong kuan, so diri napita lang akong gisunod na ang Sabadista, Diyos mabawal mo basa nawa? Ingon diri yo? Seventh-day Adventists, also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. Saturday ra daw, nya dili Domingo. Saturday. Saturday daw. Sa mga Hudyo lang yun. Diyos. Nawa. Sa mga Diyos daw. Sa mga Diyos Hudyo na. Unya, may laing libro po diri. Hudyo ano ay problema sa Jewish kay Newham na ba? Ang World Christian Religion. Ito na tanaw. Balik ko sa Miyagi, pero diskutan niya ko ni. Dara sa page, dara. Holidays and festival Sabbath in Judaism is the 7th day of the week. Saturday, which is the holy day of rest. Saturday sa Jewish Judaism. Nya ma, pareha mo berkata Hudyo lagi ka. Unya, ang tema na to. Nagpagka-Hudyo man ka. Nga, isano samanta ka. Diri sa Pilipinas, nagpagka-Hudyo ka, iya ka sa yawa.
ang Seventh Adventist. Asa mabasa na? Pinidiyag 3:9 o pinidiyag 2:9. Duha ka suwat ni Juan Evangelista nagpamatuod nga niya sa kinis Juan Evangelista di mulaban sa Sabrisa kay Santos Iglesia Katolika. Kaya ningon ka kanina akong pangutana nabitiki ka o yun baka nga adunay kining nagda nga maabot yun na inaama din sa Encyclopedia Britannica. Ingon din nga maabot. Mo ito yung mo ang magabot yung gusto nga matapos ang kalibutan. Yun mga nga itagda ni illegal right. Ang pangutana. Iwa man matapos ang kalibutan. Hantero na apa man. Namakak si illegal right, yung sa wa mamakak. Naklaro ang namakak ng itagda sa matapos ang kalibutan, iwa matapos. Sa ito ba, kanang pagpamakak na may white lies, na yun na nga ako ka mortal sin mo manang magamit mo ang full knowledge, full consent niya, kribos, ang pagpamakak. Yang pakot ito sa the will, ang kabubuton. Unya, naman sa buhat 13, 9 nga 2 nga ang pagtuwi sa kamaturan, iya ni siya. So ang mga Seventh Adventist, ito isa lang kamaturan. Klaro ko nang giangko ni mo ng wakay katubad, dalos na sa turne. Asa nga pangahuyan mong statement din nga dalos na sa turne. Zero kas Biblia. Unya, kung was Biblia, dili mo na tinuod. Kay, unya, kung was Biblia, dili niya sa Diyos. Kung sa may kaatbang niya sa Diyos ay, yawa man. Asa mabasa? 2 Corintios 6:14. So napribahan ako, na ang isti, itukod ito, iya siya wa. Wag yung ganigar ang pagpatanggang atbang. Salamat. Nangapo nga itong ikadawa. Sikan, ika-duhan barog sa pangutana. Brother Atil. Sa inyong libro, The Ten Commandments, ay isa may mabasa. The Lord's Day is Saturday. The Lord's Day is Sunday. Ay isa may mabasa sa inyong libro. Diba? Ayun kayo, kay ang interpret ang libro ha, dili ikaw nga sabrista ang katoliko yun. Ang katoliko mo ko. Ang The Lord's Day Saturday, referido sa mga Jewish, Judaism ba? O niya, ikaw, Kristiano sa mga kaniangkong kasmayagi, niya karoon, Hudiyo naman, kung Hudiyo ka, iya ka siya wa. O niya karoon, ang punto, The Lord's Day Sunday, referido sa mga Christians, Roman Catholic Church, muna genuine Christians, kapag pikit mo mga Kristianos, niya na pagkaudiyo, iya siya wa. So nasalamat sa rangkong siya na Saturday is the Lord's Day. Dili Sunday. Sunod pangutana. Inyong sa libro, The Ten Commandments. Pangutana. The Christian from observing the Sabbath on Saturday. Unsay mabasa? Saturday, Saturday. Observe the Sunday o observe the Saturday. Tubag. Observe lagi sa mga Hudiyo ang kining Saturday. Mga Jews diskutan sa simbahan. Pero, parang mga Saturday, ipahunong naman sa Ginoo. Nasa Hoseas 2:11, ingon ang Diyos, pahunungon kong adlaw Sabado. Ito pa, gituman man ni Jesus Christ, gituman na nasa Juan 5:18. Gibungkag o sa Latin Abrugat ang hubad ng Siruyat, ingon to, gibungkag ni adlaw Sabado ang ipapahulay. Ipasupak niya ang adlaw ipapahulay. Sa ito pa, wak ng Sabado. Muna nga, the Lord's Day, Sunday na. Basa daw, Pilipiling nagbasa. Walang magwaro. Pero, the Council of, ako sa premise ako, the Council of Jerusalem exempted the non-Jews. Sa ito pa, isang dinihibiyo, the Christian from observing the Sabbath on Saturday. Tumayami o bakat? Pinagbasahin. The Ten Commandments. Pinagbasahin o bakat? The Christian from observing the Sabbath on Saturday. Pinagbasahin o bakat? Ang ibasa ni mo, ay mong ibasa, sakto pagpasabot mo sa iyo. Oh, mali ito yung pasabot kaya di mo ni mong libro. Lagi! So, tubag ko di pasabot ako nung sa mga atong basahon. Ay mong ibasa, sakto pagbasa, pero ang pagpasabot sa iyo. Council of Jerusalem exempted non-Jewish Christians from observing the Sabbath on Saturday. Karing non-Jewish Christians, na yung mga namagay mga Seventh Adventist lang Kristiyanos niya, Hudiyo sab. So, mga mestizo, Hudiyo, mestizo, Kristiyanos. Pero ang Roman Catholic Church, kuan gyud king cancel gyud suma ang the Lord's Day Sunday gyud ato basahon.
Daras babaw, tanaw na to. The shifting of the Sabbath from Saturday to Sunday happened in 3 historical steps. Early Christians, in the first 16 years, 333-49 AD, the majority of Christians were Jews and they are kept double weekly celebration, one on Saturday, performed. Unya, ang resurrection, St. Luke narrated on the first day of the week, Sunday. Laro kayo, buhat 20 Bascolo City. So Sunday ang kining the first day of the week ang resurrection na. Dahil mong ibasa, wa pa yung pagkabanhaw na siya. Mang ko lagi mga tanap ko pa na. Kanira mga dito. Kung pilo, liko ako sa tana. Anong trabaho? Pangutana. Pangutana. Kay gusto naman din eh. Pangutana. Kay gusto ni. Kay dili mi sayop kung sa pamilya supato na dili mi sayop. Ubag. Wa ko yung gusto ang imong kining statement mga imong argumento. Ang ibasa na sulat niya, sakto pagsulat sa Ten Commandments. Pero ang pag-explain mo kining correct statement, explanation, wa nimo makuha. Ano man, di ka tumbitin mo explain ini, ang mo explain ini ang simbahan. Laro din yun, after resurrection na da, ingon din yun. The Lord's resurrection, to celebrate, atong isugod ha, to perform all the prescription of the law of Moses, and one on Sunday, to celebrate the Eucharist in commemoration of the Lord's resurrection. On the first day of the week, Sunday, we meet and breaking the bread. Acts 20:7. Muna the Lord's Day Sunday. Nasulat ko rin. At ang masama na, dalawa. The Christian of pagan origin. May origin pagan eh. Pero pagkabanhaw, haros sanan. Muna Sunday, the Lord's Day Sunday. Amahan ka dili. Amahan. Wala na? Nilayas ka. Pare ka. Dili ka pare. Continue ka di ka pare. Layas ka. Continue ka di ka magpare. Kung dagang salamat, mga kaigsunan, o nga ako ikaduha kong barok isip, pagsapak sa hindi pamatuod na Seventh-day Adventist, pinupod og tao, og iya sa yawa. Sa ito pa, siya rin kabungkad-bungkad. Nitipas niya daw, nitipas. Mutagang sa salaing nga kuhan, nitipas niya. Nitipas. Wala na pamatubin niya ang iyang pamatudan na adlaw nga ang Seventh-day Adventist, iya sa pinupod og tao, iya sa yawa. Sa ito pa, diyan akong ipangutanas niya, niyang kugod siya na gusto na ang among gibasa. The Council of Jerusalem exempted the non-Jewish Christian from observing the Sabbath on Saturday. Yan ang debate. Sa ito pa, napalpak ang naging pagpamataon. Mga kinsunan, yan ang nga wa sa Biblia, kung mabasa mo. Na, Levitico 23:3, pero Latina Vulgata, sa unang kaadlaw, magahimok kamog. Buhaton, ang ikapito kaadlaw, kay pahulay man sa Sabado. No! Sabado! Nga, kano? 23:3. Sabado! Pagatawgon. Santos. Eh? Balaan. Kasabot, balaan. Ang Sabado. Ngay bisag usa. Nga, buhaton. Nga nang humangon. Sud kaniya. Sa Sabado. Siya. Sa Ginoo. Sabado sa Ginoo. Sa ito pa, sa Ginoo doon, wala napasabot na tinukod na tao. Sa ito pa, ang iyong giingan na tinukod ng tao, wala, napalpak lagi ang gipamatudan. Kaya klaro naman o, ang Sabado na iya sa Ginoo, dili sa tao. Sa ito pa, napalpak ang iyong pagpamatudan, Brother Efron. Kaya niyang ko sa nga, ang Saturday, sa Christian, the Christian Sabbath. Meron ang gibasa the Seventh-day Adventist as known as Sabadista. Sa ito pa, naila na kayo nga Sabadista. Gitawag og Seventh-day Adventist na naila nga Sabadista. Still, meron mo tinasabasa. Still, the Lord's Day on Saturday. Still, nagpabilin. Dili Domingo. Nagpabilin di ay ang ikapito kaadlaw nga maong Saturday. Nga, the Lord's Day.
klaro nga kigsunan sa ato pagperting bungkaga sa gipamatudan nga tinukod og tao ang SDA. Nato sa Hebreo may bibituotso lagi nga adben nagapaabot adben man na adben nagapaabot kisa magipaabot si Kristo. Bulahan Diyos o dating Diyos o manlos mao si Kristo. Manay Adventist Genesis 2:3 try. Sa unang kaadlaw Genesis 3 yatag o gipanalingan sa gitunayan sa Diyos ang ikapito kaadlaw. Dili naunang adlaw kundi ang Sabado. Ang ikapito dili naunang adlaw. Pero naklaro na Brother Ripin. Sa ito pa pertigbong kagasin mong gipamatudan. Ugwado ka ka barog Brother Ripin. Naklaro na kay mga kaigsunan nga ang Sabado na iya sa Ginoo Levitico na Latina Vulgata Levitico 23:3 ug Marcos 2:28 si Kristo may aganon sa adlaw nga Sabado. Basahin na to. Si Kristo aganon sa adlaw Sabado. Sa ito ba klaro na kayo? Dili siya tao kuning katukod. Tao na si Kristo lang ya kanas Kristo Dios man ug imo nang kuno Dios man. Sa ito ba Dios yung nagtukod? Dili tao. Dili sa diyan mabitag ipangutanan na kung kinsa magatukod na ikapito. Ang Dios o ang Yawa? Ang tao ba? Wasa katupad na magkaigsunan. Murag mong muspad siya. Magdali ra kay naturot ang atong kapdan sa debate. Ug mga kaigsunan, nangutana sa kunya ganina sa admin, o sa may pasabot ng admin, nagapabot, nagtukisa ba katukod na, yung siya, dili mo na, may mabasa rin nagtukod na, talaga higwanan may bibatutso, kang yaya may sulto na, nga nagapabot, ang Diyos yung nagsulto na, pamagod, oras na. Hindi mo na punta na. Lasa na yung Kristo. Salamat lang. Matod pa mo kayo niya nga ikapito ka adlaw sa semana. O ba niyang giskutan mo sa Genesis 2:3? Ginawa na? Maulot mo. Laro na, narikoda, ikapito ka adlaw sa semana. Asa mabasa sa Biblia nga ikapito ka adlaw sa semana, Sabado. Kaya makabasa nga biya ko sa kapulot pitumin doon. What verse in the Bible from Genesis and Revelation? Iniangkon ka man, laro na ang tao. Nga ikipito ka adlaw sa semana, na semana, o ang Sabado. Asa mabasa ang versikulo ng Biblia? Kana lang yung ikapito, Sabado, guna, usik semana, guna. Asa mabasa ang versikulo? Kana Levitico 23:3, ha? Levitico 23, Semana dia? ikapito ka adlaw, Sabado. Semana mo na, o sa English na nga Latin. Latin na English ani, Latin Vulgate na English. The weekly 7 days na diri. Nga Bisaya man nga Latin. Na diri. Natulog ko ba sa Latin pagutana. Ang pangutanan ko siyang premisa nga ang ikapito ka adlaw sa semana, na semana. So kanang iyang atagi kog bersikulo nga ikapito ka adlaw sa semana, Sabado litra por litra. Mao man ang pangutana. Ay tagain ko mabasa. Lagi. Semana lagi na. Marcos 2:28. Agamong siya sa adlaw may patunay. Wala ito na kumada ang Biblia. Pero, siguro nga, kanang Levitico 11, Levitico, ay, komentaryo ako pagtubog ng solusyon. Levitico 23:3, diri sa Latin Vulgate, o English pa ni, weekly Sabbath na, on 7th day, weekly, yun na, Bisaya man eh. Dili man mabasa nga semana. Pero ang nabasa din Sabado, na maoy pala, di ba? Nakabasa ka. Sunod panguta, tumagpunta na. Karong yang ko ni Brad Kubil nga walay madaan ng libro. Gawa ni matubag. Laro na. So panguta na. Matod pa ni mo nga inukod ni Kristo ang 70 Adventist. Panguta na. What verse in the New Testament? In Testament na lang. Matthew to Revelation. The 70 Adventist founded by Jesus Christ. Tubag. Ang pagtuki ng Biblia, nagtunan ni. Magtikwang nagtunan ni. Hantod mata. Nga mabasa. Hebrew 4:4, 70. Sa English, yung sa Bisaya pa, ikapito. Nga, Advent. Hebrew may 28, nagatabot. Mga na. Latin Vulgate mo na.
Nung siyang nga natubag pangutana, natulbugit na ang pagkuha sa kamaturan man, nagpakli dito, hantod ang kamaturan, mahdawan, mga na brother Efren. Murang ko bisikleta yung gipisa-pisa yung mga daot. Ang simple kayong pangutana na ko nga sa Hebreo. Kanang Hebreo yung mga ikutlo na inasulat niya nga the Seventh Adventist Family by Jesus Christ. Huwag sinuot sa kadagahanan na inasulat o wala masulat. Lagi na sulat sa Biblia. Di ba Seventh Adventist Family by Christ? Seventh-day Adventist. Family by Christ. Hebrew, anong, kanang Hebrew na, 4-4, Seventh-day mo na, in English. Mga galila. Ayan na. Okay. Ako na lang, sintro mo sa specific question. Sir Peter, kay ang no need to explain. Simple questions ba? Specific questions ba? Nga the Seventh-day Adventist founded by Jesus Christ. Mao niya akong pagkutan so according to the Bible. Iro, Mr. Monitor, ipatawag. Iro rin. Marugag, kuhan. Sige, dadudong. Ingor nito pag na kanya. Kapag lang. Tubag na. Hebrew ng 4, bago ka. Excuse me, Mr. Moderator. Excuse me. Kano Hebrew ng 4, 7th day. O sa English ba, 7th day. Hebrew ng 4. Nya, kanang Advent. Hebrew ng 9-28, nagapa-Advent. Advent mo na. Natinbulgit, Advent mo na. Natubag pangutana, sulit pangutana. Ihatag ko ng lungsod, gano'ng meron na matubag. Kaduhan ng ipatawag matubag. So, pagkutana, giskip mo ng adlaw sa Bado ka ganina. Sa Juan 5:18, sa Juan 5:18, kay gibungkag ni Kristo ang adlaw sa Bado. Ang pangutana, nasayop si Kristo o insakto yung gibungkag yung sa Bado? Objection, Your Honor. Mr. Moderator, balik tastima. Ako, negatibo ako. Wala ang mga anang bungkag-bungkag. Anak ko, igor ako pagbubasa. Hindi pa matudan nga ang SDA, tinukod tao iya sa yawa. Wala ko man ang bungkag-bungkag. Kay negatibo naman ko. Mana ang ano mo? Balik question ni Mr. Moderator. Ano man, iyan yung Leviticus 23 yung ikutlo na sa Bado. Kanya sa bagong tugon si Kristo, sa 1:5:18, litra po litra man, ining Biblia tabasahon, ingon dito sa 1:5:18, umanda niya kay, wato madalang ako kay, lahi mo ng tapika, pero related yan. If that's ang oras, Mr. Monitor, ay may kumita sa ako, anda, Pastor Panisa, sa oras ba? 1:5:18, ato maning kuhan, na basa, kinadala ka kaya tinabugata, dili na pagka Katoliko, Juan 5 man ni Roman Juan mo. Asa na 6 man ni daran ni. Ana. Wala, premise ba Mr. Moderator? Busa tungod nini misamot ang pagpaniwa, pagpatay kaniya ang mga Hudiyo. Hudiyo ha? Pinadig Diyos Luibi, sinagugan ni Satanasa, mga Hudiyo. Kaya di lamang gibungkag ang Sabado ni Jesus Christ. Ang pagkutana, nasayop si Kristo pagbungkag sa Sabado. O wa masayop, tubag. Ipapili na ka na. Excuse me. Objection, Mr. Moderator. Objection ta, Mr. Moderator. Object ako. Why kaso na ko, kay negatibo naman ko. Kaya doon ang ipabarog na ang tema. Di kay ako na may inoon niya. Basaan ang niyan. Gibungkag-bungkag, dili man ako yung nagpabarog. Balik tasting na, Mr. Moderator. Nanang mga kaisanan nga, balik tasting na. Ayaw, anang, kaya na imo maning tina. Ako ay isip negatibo. Hindi rin ko nagamit o ka na. Kung sa negatibo raman ko. Pag hindi man na sa akong, sa imong gipabarog. Ikaw. Under objection, naman sa daat argumentation in debate. Nga imo gining gitabi. Pangutan-on, diga. Nag-isip pagka Sabado niya. Nigamit ng Latin na Bulgata. Wala sa buwak ka mong gamit. Ano, ipaabot na ka na ko kung nigamit ka ini. Huwag ka nigamit ka ng utana ko, ano? Muna nga, para valid question si Mr. Monitor, connection ni pertaining question si igisgot na sa Sabado litra na kanina. Sa Latin na Bulgata. Katulik ko ng Biblia. Wasa yung turidad mo. Explain na gano'n. Niya gano'n. 1:5:18 tabaga. Simple gani. Para mahuman ng debate. Nga si Kristo pagbungkag sa adlaw ng Sabado. Nasayop si Kristo o wa masayop? Tuga sinod sa klase ni Brinja. Objection ka po na, Mr. Moderator.
Ang iyong tema lagi, may ipangutana. Dili kayo nagbungkag sa bato, imong tema, may ipangutana na ako. Dili man na kuhan. O sige, ato lang tubagon. Ang tubaga na, wala masayot si Kristo, ikaw na masayot. Wala masayot si Kristo, ikaw lagi masayot. Ang Muslim ka ko kay tigat-tigat man. Muslim sa kung naman, wala masayot si Kristo. Ang giingon dire, gibungkag ni Kristo. Wala man musultos Kristo, nagibungkag niya kung diya mga hudyo. Ay sa, mana? Mana lagi? Wala masayot ka lagi nasayot si Kristo. Wala dumingo nagibungkag niya. Kaya sa Mateo 5:18, wala akong maneros pagbungkag sa kasudikuan. Kundi pagtuman ni ini. Nga, ibungkag niya na. Kaklaro na, Mateo 5:18. Kaya bitang wala akong maneros. Ako nitubad. Ako nitubad. Wala akong maneros pagbungkag sa kasukuan. Kundi pagtuman ni ini. Mateo 5:18. Kaklaro na, mayroon ka na, nasa ikalagi na sa'yo, bilis Kristo, kaya wala siya mabungkag. Umalaw. Wala. Debata na. Ako yun lang. Mungkin siya na likreg ang mga debate ng plaza. Paano, wala sa kapabarog. Sabi saan lagi tabi niya. Pero ang akong utang ipaabot ang mga kaigsunan, na kaning tema ba, iya dyan ang ipabarog. At isip ko sa ako kanang negatibo ko, ikaw radyo kong maghiling niya kung saan nakatinood na iyang kaingon nga ang Seventh-day Adventist tinukod og tao, iya sa yawa. Mao dyan na akong iyang ipaabot. Kaya ko, negatibo, pwede rin kong mugamit sa kung saan na mga kaigsunan. Pero wala mo dyan sa kabarog mga kaigsunan, nabungkag may noon yung ipabarog. Sa ito pa, klaro kay mga kaigsunan, kay wala sa kapabarog, nailihay na lang sa mga kaigsunan, doon na lang kukutob, dagang salamat. Salamat yo, Brad Kubil, istiyo, sanay ka, berkapatudlo ng jirilaig ni Isas kung ilong kay mamaw, argumento lagi, naglantugi may jirilaig ito may migo ng yapon. Yan, tusog, katapusan, naman sa art argumentation ni Brad, surprise mga argument. So ako kang ikuanan nga Dugay ka pangutanan nga wag giangkon gini mo nga dugay nga wag mabasa ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Sa ato pa masabot, tao mo ikatugod. So tao ko ni ikatugod, di na iya sa Dios. Kung sa na iya kasi wa, klaro ana. Nya sunod ang akong ipangutana ang kay murag wa mo to style mo GQ style tong kitong Genesis 2:3 nga ang kapito ka adlaw sa semana mo na adlaw sa Sabado, wayon maka. Wala ka bantay na word semana ba? Yasa mo na mabasa sa Biblia from Genesis down to Revelation. Ang ikapito ka adlaw sa semana, na semana word ha? Sabado. Wa gyud mo tubag, yan kun mo way mabasa. Oh, ang ikatulo mo tong Seventh-day Adventist Church honored by Jesus Christ. Ang itong 1:5:18. Nga niuyong giga nga wa sakto si Kristo ang aming sayop. Sumagod ito o ba Kristo matuod ka Diyos? O bitaw na si Kristo gipatay sa mga Hudiyo? Inyo dili gamaw may nagpatay. Murang mamaor mo porganan ba? Adlag po na Sabado. So inyo gawa masayop. Klaro na bungkag yun. Nya ka ng Matthew 5:17 ito 19. Ngaway sa iluan bisang gamay kudlit. Kumanong yun ni Kristo. Ito man yun ni Kristo ang sugo saman sa ining Oseas 2:11 ug sa Isaias 1:13 ang nagbantay sa adlong Sabado na tinabulgata mga dautan kana mga nasiyang bunduka. Nya kanang dautan iya din ni sawa day. Iya din na siro ang dautan. Iya ang dautan iya gid sawa. Isaias 1:13 sa basahon man nimo na tinabulgata mga iya ni dautan adlaw ikaw Sabado. So muna gituman ni Kristo awan 5:18 gibungkag ning adlaw sa Sabado. Mga kaigsunan, yan yung sa saktos kasi pagbungkag. Pero ito bungkag ang Sabado day. Na Brad Jurilag, mga debatidor, mga SD. Si Kuan, si John Kubilian Kuan, yung sa aktis sa niyo day. Kaya Kuan. So manang klaro kayo nga wagin matandog niya nga wa man maprobahi, madisprove nga adunay ebidensya nga ang nagtukod
sa Seventh Adventist Church si Kristo. Sa ito ba, nagpabiling tao, nagtukod, niya, kaya nagpakuriyo ka, mga Seventh Adventist, iya siyawa. Revelation chapter 2, verse 9, o Revelation chapter 3, verse 9, mga sinaguga, o nagpakuriyo ni sinaguga ni Satanas. Pero why personal na kay ato man ang mga amigo gapon, pero part of argument. So nining natugiya, natuyo ko nga malumpag ni Brad Dudong Kubil, is di na akong ipaparog nga tanaw niya simple kayo. Kaya magdala ko, magpaparog ko nga kaning likong kayong ipaparog ang haligi, magdala ko dala sa producer, pero gidaan niya, daspan naman eh. Dan salamat o mayang gabi. Kat kanisan, salamat eh, Pastor. Medyo pregilusan hari-hari sa sumay. Ya, milky gilig na uwi. Huwag sa itong mga kinsan, Brad. Mapasang na yung pinpurom, Jeep. Si Jeep, kabalikan mo ni. Purum. Ayro. Mga igsoon, ito ilang gidebatihan sa CFD o SDE. Mga igsoon, ako laban kong Efren Glapinya. Ayaw. Kay pare nga mamigay. Iko pa rin isang buwan. Laban kong Efren Glapinya. Pero kining SDE nga gitukod og tao sakto gyud. Pero kanang kining Seventh Day Adventist tinukod nagtao dili na sa Dios. Pero wa sad magpasabot nga kining RCC Roman Catholic Church dili tinukod og tao. Tinukod sa tao pareha ni mga tinukod og tao. Mga igso na nila. Tabla ni nila. Pero nga kung giuyunan ni Brother Efren ang Sunday gyud dili Saturday. O ilar nang tinukod kay ang Dios gibungkag na mga adlaw ibubulay na may daghang mabasa sa kasulatan. Unya si Kristo gikontrahan man is mga Hudyo. Kay ang yang matinon na nagtrabaho mas adlaw ibubulay, si Kristo nangayog adlaw ibubulay. Mo na nga kining Sabadista ang Seventh Day Adventist tinukod nagtao, ang RCC Roman Catholic Church tinukod og tao. Pareha silang duha tinukod og tao. Ano pangutana ba kay bago ko kung ikaw sa ba na ang Katoliko tinukod og tao. Kaya pangutana nako si Kristo tao o Diyos og tao. Dios na, dili na tao. Yung ba tinukod og tao, nakaroon Diyos mga gideon na siya. Sa pa, tinukod og Diyos, kay Diyos si Kristo mo kakitukod. Kaya kanang ningon ang kakaroon nga Diyos. Wala pa, kakitukod din ng Diyos. Hindi na, gitarukod og tao, parehas nila ba? Parehas nila silang doon na tinukod og Diyos o tinukod og tao. Parehas nila. Isa may naging ang kanang RCC tinukod og Dios. Ito na ningon ka nga, Diyos ng Kristo nga, ang katukod sa Katoliko si Kristo maka. Ha? Parehas mo nga. Sapot sa ganang bumayag. Ang nagtukod sa Roman Catholic Church, dili si Kristo. Ang tao, kanang ang inyong mga leader, nagtukod. Daghang itabahay nagtukod na, pero dili ang Diyos. Usa nini nga gitangpo nini si Magellan. Si Magellan mo na nagasa kristiyanismo din. Ay mo na mga gigraduan Kristo. Naman na sa atong kabahin si Magellan mo ko yung nagtukod si kabahin si Magellan sa natangpo nini Roman Catholic Church kabahin na sad. Ano yan kakabahin naman sad niya karon atong gihisgutan karon nga mahitungod sa pagtukod sa simbahan nga Katoliko kay matud pa nimo gitukod na og tao pareha silang duha gitukod sa tao o na karon parehas ba nang gitukod sa ni Ellen Goodwhite og ni Kristo kay sumala sa history sa asa ka basa wa gilay mabasa nimo sa Roman Catholic Church ang gatukod Jesus Christ. Taga-adala ka ko sa. Taga-adala ka ko sa. Nasa New Book of Knowledge, page
It means 200. At 287. Nag-ingon niya. Empleo Ricky. Oh. Oh, asa. Jerry like. Watching Sony Bane Arnold. Rado? Na Jerry like ni Biores Oboso. Empleo Ricky. Na. Ola Rai, watching di mana mo kumina. Wano to ne kay mahurot niya ko.